首《骚稿》。Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Taguwa lang ko sa pangan nga Paul. Kining maong kaagi, kaagi ni sa akong best friend nga karon ako nang asawa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I will be here. Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ang naparas yang kaagi karon, mao kini sa kalalaki nga nagpuyo sa Lapu-Lapu City, nga tumatatampo nagdansingan nga Paul.